So karon guys, lain na sa mga istorya nga atong pagtukyon karon og kani atong istorya karon doon na kini kalambigitan ilabi na gyud sa mga Kristiyanon, mga nangalagad sa Ginoo o mga membro sa usa ka simbahan nga giunay lang nila og daot ang ilang pastor. Naadyoy mga kasagaran na mga membro, mga tigsimbahan, pero wala siya kauyon sa pastor, iyang musimba ra siya pero grabe ang iyang pagdaot sa hilom, sa iyang hiniguli silang panimalay. Grabe ang iyang pagdaot. So kini nga storya dunay makutlo nimong dagkong lesson na nisunahan nga delikado day kaayo ang usa ka alagad sa Ginoo, usa ka kanabang gigamit sa Ginoo nga imuhang pasipan-an, imuhang panamastamasan o pulong o mga pagdaot unya ato ni matuki sa unahan kung unsay sa putanan niya na. So para masayran nimo guys, inani ang senaryo. Usa kini ka istorya sa usa ka pastor nga nagministry siya. Unya sa iyang ministry adunay silingan niya at bang sa simbahan niya adunay palahubog yun kayo. Kaso lang naglagot tong usa ka palahubog kay ang iyang asawa didto man gyud mo simba sa katong nay pastor didto nga simbahan nga atbang sa iyang balay. Didto man gyud mo simba yang asawa kay bunagin man yang asawa siya dili siya bunagin. So muto suko kayo ang pastor, ubog siya, ya adlong Domingo magwali ang pastor. Sus kay naatol man mga igsuon nga kusog man kayo ng speaker nila simbahan, nakadungog ning palahubog dito sa gawas. Unya nasakitan siya sa wali. Kay di ko to siya born again. Unya kato pong waliha dili gud dili to sa intended sa yaha. Kaso lang kay madungog lang yun niya kay duol kayo niyang balay tubangan sa simbahan. Karon kay perti man ang sukuan niya mga kaigsuunan, kuha man na siya pinuti. Unya while gawali tong pastor, kuha siya pinuti unya ni gawa siya sa balay. Unya ana sa siyang pinuti, yang giisa niyang pinuti nga mugawas gyud na aron nga pastor, pulungan gyud na ako nagliog. Iyang giwara-warahan gyud sa pinuti. Unya makita ra gud sa pastor. Unya kay pastor wala siya kadungog kay wali ra gud siyang wali. Unya kay mao man da ito, iya man dayang gibaharan ang usa ka pastor nga nagwali nga kung mahuman og wali mahumag simba pag mugawas, pulungan daw niya og liog. Karon kay iya man tong gihimo, iya man gihagit ang usa ka o iyang gibaharan ang usa ka pastor ba. Karon guys kay tatanton yang isa-isa ang pinuti kay di naman makungkong ang iyang bukton. Dili na mapiko ba? Dili na niya madawon ang iyang pinuti. Gasige na laman siya ana. Muto ni syagit sa nangita siya tabang. Igo pod nga nahuman og wali ang pastor. Nadungog ang iyang pagpakitabang. Muto nga kadungog ba niyang asawa, gawas dayon ng asawa. Karon kay pagkakita sa asawa makaigsunan kay nagbakig naman dayang bana, di naman makungkong. Dili naman niya madawon ang iyang katong giisan niya nga pinuti. Gasige malamag ana ang iyang kamot. Moto nga gipangutana siya sa asawa nga ngano man ka? Unsa man day imong gihimo? Litugan ang bana nga. Naglagot ko anang yung pastor. Una nga kuha ko pinuti, ako siyang gibaharan nga kung mahumaning wali, mahumag simba, ako siyang pulungan og liog. So mo na noon di naman noon ko kakungkong sa akong kamot. Butong gingnan siya ang asawa nga karon dayon pangayog pasaylo ni pastor ug ipaubos imong kaugalingon ug paampo ni pastor. Muto nga niyo ang bana nya muari ra ba ninyo pastor kay magpaampo ko. Sumuto giduol siya, gipaana ang pastor ni duol siya, giampuan mga igsuon kay nagbakig man, giampuan nga maayo. Unya muto pag humag-ampo sa pastor kay nadawon man, naulian man tong bukton. Nangayo isag pasaylo. Imbis nga ang pastor wa sa kabalo, nakabalo na noon siya nga pulungan na uta siya og liog. Nya nangayo pasaylo ang maong tawo nga pastor pasaylo gyud kay nangayo kanyang sa nagwali ka ganiya nasakitan ko. Unya napalig ka suko nako. Putlan dati ka og liog inigawas nimo. Iyon pastor mo ba? Muto nga di naman noon ako makungkong akong kamot pastor. So muto nga human ato guys kay naulian man siya nangayo mo siya pasaylo sa pastor pagka Domingo ni simba na tong mao nga nagbahad sa pastor. Hangtod nga kuyog na siya siyang asawa, malipayon na silang nagsimba. Nabun agin siya tungod atong sitwasyon na.
So guys, di nilang takutob sa mga istorya. Adunay pagka nindot ang ending ni mga istorya, pero from the start sa tunga-tunga dili mayo ang resulta. Pero munay gingon nga adunay katuyuan ang tanan nga nahitabo. Okay, so adunay katuyuan katong mga istorya. Siguro usab po to sa purpose sa Ginoo nga mayin ato ang iyang sitwasyon aron nga tungod sa iyang kagahi dalon sa iyang asawa ug pasimba dili man gud siya muunot kay lain lagi nga tinuuhan. Buto nga gigamit tong maong sitwasyon aron nga siya makailag yung unsa ka tinuod ang Ginoo nga gilagaran atong simbahan atong nga pastor. So muto sugod ato nangalagad siya nahimo siyang born again. So sa lain pod sa negatibo pod nga kana bang lesson nga tumakuha dunay negatibo nga lesson kung dunay positibo ani mong istorya adunay negatibo usab nga ato makuha nini nga dili gid ay pwede. Dili gyud ay basta-basta nga ato ang pasipalahan ang alagad sa Ginoo o pastor nga gigamit sa usa ka iglesia. Hilabi na gyud dili man pugutan ng pastor kanang gikan sa Ginoo. Dinhi sa kalibutan, ining kalibutan na daghan po mga pastor-pastor pod nga ilaha nga makakwarta lang sama nang nahitabo ni Kibuloy. So dili pud tanan nga pastor nga gipadala po sa Ginoo. Doon na po'y ilahar yung kaugalingon nga nagpastor sila aron nga makakwarta sila. Okay? So, pero alang sa mga tinud-anay yun nga pastor nga gipadala sa Ginoo. O manggita kabalo kinsa yun ang tinuod ya nga gipadala sa Ginoo. No? Kay murag makayong tanga puro pareho raman ang pastor. Pero mag-careful ta kay wa ta kabalo kana gipadala na sa Ginoo ng mga pastor diha sa maong sa kadapit unya atong panamas-tamasan og pulong atong dauton kita mo'y alaot. Susama atong nahitabo sa usa ka tawo, di naman noon niya makungkong ang iyang kamot, di ba? So daghang mga Christian karon nga dili sila magpanuko sa pagpasipala og pulong sulti nga dili mayo sa ilang pastor. Labi na kung di siya kauyon sa wali, dili sila kauyon sa pamaagi sa usa ka pastor, masakitan sila sa wali, dayon mulibak dayon sila dito sa ilang panimalay. Akong advice sa mga Kristohanon karon nga napa niya nang maong kinaiya. Careful gyud ka kay di ka mag-careful sa imuhang pinulungan. Ang Dios gyud ang manimalos sa atoa. Although ang pastor alagad sa Ginoo wala siya nakabalo nga gidaot nato siya. Wala kabalo ang pastor nga dunaday mga tawo nga nagbahan niya. Pero ang Dios nakabalo. Unya kana nga pastor kung tinud-anay na nga gipadala sa Ginoo kay ang Dios may moprotektar anang mao nga pastor. Yan simpre kinsa may alakansi kadtong mga tawo nga nagpasipala sa maong pastor. Matud pa sa Salmo 105 bersikulo 15 miingon siya ayaw ninyo hilabti ang akong mga pinili. Okay? Ayaw niyo hilabti akong mga pinili, ayaw pasipadi ang akong mga propeta. So klaro kaayo sa Salmo 105 bersikulo 15 nga di gyud pahilabtan ang mga pinili sa Ginoo. Labi na gyud sa mga nagsangyaw, nagwali sa pulong niya, sa mga gigamit na iya. Nganuman kay kung atong hilabtan ning mga tawhana nga gigamit sa Ginoo, kita ang paninglon sa Ginoo o kita ang kastiguhon sa Ginoo. Daghang mga Kristohanon karon nga nakastiguhan tungod kay ilang ipasipalahan ang usa ka alagad sa Ginoo nga gipadala sa amahan. Munang guys, unta makuha na tong lesson kining maong story. Nga careful ta. Unta ma-share nato ni sa uban labi na gyud kung daghan kayo sa magkasimbahanan karon nga di gyud makapugong sa ilang dila, makapasipala gyud sila sulti sa ilang pastor. Ila ra unayon ilang pastor. Unya nagkaingon-ingon hinon ilang kinabuhi. Wala sila gi-bless nganuman tungod kay ila man gipasipalahan ang alagad sa Ginoo. So dili gyud ta i-bless. Makastiguhan gyud ta kung pasipalahan nato ang mga pinili nga katawhan ug gialagad sa Ginoo nga gamit sa Ginoo. So guys, di na takutob sa tong istorya hopefully nga nakakuha ta og lesson, positibong lesson o sa negatibong nga lesson. Ug unta ma-share po nato ni kung bago pa kani nga channel guys, kung nangita ko ang mga istoryang Bisaya sambingay alang sa Kristohanon, puno kinig sambingay ang ato ang channel. Paki-scroll up lang daghan kayong mga sambingay nato dinha. God bless sa imong pagtan-aw. Kita-kita ta sa sunod nga video. Pwede po kang mutan-aw ni guys. Daghan po kang makatunan ni nga sambingay. God bless.